Bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Busa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao'y makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Laig, ato siyang patalihugan. Bueno mga kapaglaom, nasa inyong kapaglaom Jerry Laig magapakiguban kaninyo ning takna sa kahapono, no? Kumusta kamuntanan? Orag ikaduhanan ning gabi o hapon atong pag tuon mga kapaglaom, no? Og atong pasalamatan ang atong Ginoo di naghatag nato og maayong panahon unya maayong panglawas nya kanunay nga makadungog kita higala kon unsa gayud ang kamatuoran. Og sa dili pa ta mo utingkay sa balaang kasulatan, ato nang pangumusta igsoon ang ato nga mga higala, no? Atong station manager sa Smile Radio 89.3 FM nga ilain si Manager Ken Jim Lampaso. Og usab kining Sibya nanukad kini higala sa Santa Fe Bantayan Island, Cebu. Og ato sa great mga kaigsunan Jelbuena family, Villabril family, Zaspa family, Lampaso family, og usab sa mga lugar higala nga kanunay ta mga kaigsuonan nga nagahatag og mga pahalipay ngadto sa ato mga kaigsuonan, labi na sa diha sa lugar sa SDA Church sa poblasyon Santa Fe, Okoy Church, og Matyamban Church, Hilantagaan Church, Bantayan Church, og ang ato sang number kung gusto mo nga mag-text mga kapaglaom, atong number higala 0950 514 3697. Okay, nang atong gipakumusta tanan diya kutob mabot ning Sibya nato mga higala dire sa atong Smile FM. Smile FM mga kaigsunan. Apan sa dili pa higala, minaw sa taog kining awit higala, no? Kay importante kaayo ang awit mga kaigsunan nga ato pong mapaminaw ang awit, no? Nindot ang awit mga kaigsunan. Man ako'y mo awit. Ayo pod kay wasin og mangambak na noon mga tiki diha mga kaigsunan, no? Atong pagkantaho ni igsuon kining atod pa kining muuban ka ba? Gana ni igsuon, no? Nindot ni paralangit mga igsuon, no? Muuban ka ba? Asa man igsuon, muuban ka? Paminaw pag-ayo, no? Tanan nga mga Seventh-day Adventist pod, maayong kining hapon ninyong tanan, no? Diin kamo kanunay nga paminaw sa inatong tulumanon mga kapaglaom dire sa Smile Radio 89.3 FM mga kaigsunan o address sa atong pag-utingkay sa kamatuoran. Atong paminawon igsoon, muuban ka ba?
Okay, daghang salamat boy no. Padayon ta diri mga kaigsoona no. Importante kaayo mga higala nga masabtan sa atong mga kaigsoona no. Okay, atong tun-an ni mga higala kining mga katumanan sa tagna. Mga ilustrasyon sa inspirasyon. Ato niagi atong gitun-an mga kabaglaom ang inspirasyon sa Biblia. O diin man gikan ang balang kasulatan ug atong hibalawon mga igsoon nga kanang atong ginabasa dili gyud na ato-ato kun dili iya ginas Ginoo mga kapaglaom no. Ang katumanan sa tagna, ang tuyo higala sa Dios mao nga ang pagpadayag sa umalabot. Siya nagingon, matud pa niya. Ania, karon ang mga butang sa unang nangagi o mangagi, ug ang bag-ong butang maong akong ginapadayag. Sa dili pa sila mutungha ako magasaysay, kaninyo mahitungod kanila. Ato nang mabasa mga higala, Isaias 42:9. Unya ang Dios igsoon makahimo sa pagpadayag sa katapusan gikan sa sinugdanan. Ato sa mabasa higala sa Isaias 46:9 o gadjis. Busa kadtong nangatuman higala nga sa mga tagna, maoy malig-on nga pagpamatuod mga kapaglaom o mahigala sa pagpadasig diya sa Biblia. Adunay mga pangutana, sa imo gawas ang pangutana diya sa tunghuna-huna. Unsa man ang gitagna sa Dios may tungod sa gitawag og karaang Babilonia. Mao na sa Old Testament, di ba? Atong mabasa higala sa Isaias 13:19 o 20. Og ang Babilonia, ang himaya sa mga gingharian, ang katahom nga mao'y garbo sa mga kaldihanhon, mahimong ingon sa Sodoma o Gomora sa paglumpag sa Dios niini, kini dili nagayod pagtahuhan ni pagapuy-an sa gikan sa usa ka kaliwatan hangtod sa usa ka kaliwatan, ni matuod pa ang mga Arabiahanon sa balong-balong didto, ni magpahigda didto ang mga magbalantay sa karnero sa ilang mga panon. Ato na mabasa Isaias 13:19-20 mga kapaglaom. Ato sa mabasa higala sa Jeremias 51:26 dayon nalaktaw ngadto sa 37. Matod pa nga adto ang dapit sa karaang Babilonia, ug unya imong makita nga kini nagunob na sumala sa gisulti sa Dios sa daan higala. Matod pa si Jeremias 51:26-37 nahugno sa ato pa ang tagna higala aduna gayoy katumanan. Ug kanang gisulti sa mga higala sa pinadayag 18:2 higala, di ba? Klaro man nagisulti mga kaigsunan nga nagunob ng Babilonia. Sa ato pa aduna gayoy mga katumanan higala. Di ba? Na ikaduhang pangutana, unsa man ang gisulti sa manalagna may tungod sa butang nga pagabuhaton sa Dios, may tungod niya ng dakong syudad sa Ninibe. Ato nang mabasa higala sa Soponias Kapitulo 2:13-15. Ato basahon mga higala. Huwag iyang pagatuyoron ang iyang mga kamot, batok sa amahan o sa amihanan, o pagalaglagon ang Assyria, o pagahimuon nga biniyaan ang Ninibe, o mamala ingon sa kamingawan. Mao kini ang malipayong syudad nga nagapuyo sa walay pagtagad, nga nagingon sa iyang kasing-kasing, ako mauman, o walay lain gawas kanako, na unsa ang iyang pagkahimong biniyaan, usa ka dapit nga paglumpagon sa mga mananap, ang tagsa-tagsa nga mulabay kaniya, musutsot sa pagbibiay o magamira-mira sa iyang kamot. Suponyas sa iyang Kapitulo 2:13-15. Higala ang Ninibe, mo'y usa ka dakong syudad, mga 7 o tunga kamilyas
ang tuyok niini. Ang paril niini higala nagtuyok sa dulan og 664 ka ektarya nga yuta. Sa pagka laot ni ining Ninibe o sa pagka-alaot sa Ninibe kabahin sa mga palasyo higala o sa gitawag og Sinasirib o gitawag sa paglaom og Asurbanipal. Makit-an nato higala nga ang napulog 5 ka ngalan sa mga pultahan sa parel nahipatik didto sa kulunon nga butang. Ang bungbong ni adunay 60 ka tiil ang gihabugon o 40 ka tiil ang gibag-on. Na 5 ka na higala, no? Nahimo gyud siya mga kaigsuonan nga aduna gayoy katumanan, di ba? Aduna gayoy katumanan mga higala. Karon na andunay tulog na ikapangutana nato. Ang Dios nagatagna ba mahitungod sa pagkapukan sa Ehipto? Ug mahimo ba siya nga bantugan pag-usab? Di aron atong malantawan higala nga unsa day kalig-on ang gisultis Biblia. Di ba isgutag mga pulong sa Biblia? Mao nang gitawag siya og gitawag mga higala. Mao nang gitawag siya og bala ang kasulatan tungod kay nagsulti lamang higala sa tinuod gayud. Og ang naghunghong ana nga ipasulat mao ang Dios mo na nga iya gyud na nga mga pulong mga kapaglaom. Ang pangutana lagi, ang Dios nagatagna ba may tungod nga mapukan ang Ehipto? Ato nang mabasa higala sa Ezekiel 29:15. Kini mahimong labing ubos sa mga gingharian. Nimo tindog pagkana pag-usab sa ibabaw sa mga nasod. Huwag ako magapakunhod kanila. Aron sila dili na magamando pag-usab sa mga nasod. Mga kapaglaom, basahon usab nato ang Ezekiel 30, kapitulo 30, versikulo 4, dayon 12, dayon 13. Ang Ehipto daigsoon kung imo nang basahon, usa niya anak kapanahon, mao'y labing bantugan nga nasod sa kalibutan. Mao kini ang gitawag kapaglaom higala nga kinataliwad-an sa mga sinsya og relihiyon. O na mga kapaglaom. Una nga aduna gihapoy katumanan higala nga pagkapukan sa Ehipto mga higala. Ikaupat nga pangutana. Unsa man ang tagna sa Dios may tungod sa karaang tiro. Ato mga higala sumala sa Biblia, no? Bible and the Bible alone. Ato mabasa sa Ezekiel 26:12-14. Nagkanayon. Og agkawon nila ang imong mga bahandi. O ilang tukbon ang imong mga butang nga baligya. O gunobo nila ang imong mga kuta. Lumpagon ang manindot mong mga balay. O ilang ibutang ang imong mga bato. O ang imong mga tigkahoy. O ang imong mga abog sa taliwala sa katubigan. O akong pahunungon ang kabalaka o kasaba sa imong mga awit. O ang tingog sa imong mga alpa. Dili hingdunggan pag-usab. Og himuon ko ikaw nga usa ka bato nga hubo. Ikaw mahimong usa ka dapit nga ladlaranan sa mga pukot. Dili na ikaw pagatukuron pag-usab. Kaya ako si Yoba na mulong ni nagaingon ang Ginoong Yoba. Mga kapaglaom, klaro kay gisulti sa bala ang kasulatan, di ba? Ang Tiro higala mo'y syudad sa magpapatigayon o magabaligya sa mga kanasuran palibot sa dagat. Gitawag na mga higala nga Mediterranean o kaha lapas pa ni ana. Tungod sa ilang kadato higala, tungod sa ilang kadato, makadaghan nalakip sa gubat
si Nabucodonosor migubat sa kinatiliwad-an sa yuta sa Tiro o gilumpag kini. Og sa 13 ka tuig nga pag-agaw wala gayud nila madaog o niini gihimo ang pagpakigsaad nga ang Tiro mo'y magapabilin nga magadumala sa kaugalingon gimbutan. O ang katungdanan sa pagbayad sa buhis ngadto sa Babylonia magapabilin nga ilang katungdanan. Higala ang kinataliwad-an nga yuta sa Tiro, diin kini gilumpag, wala gayud higala matandog bisan sa panahon sa Presyanhon. Og sa diha nga kini giholga ni Alejandro, kining syudara wala gayud mutahod sa Gresyanhon. Busa si Alejandro ginamit ang mga truso sa karaang syudad sa Tiro, mahimo nga alagianan padulong ni ining bag-ong syudad sa isla sa Tiro nga natuman ang tagna sa Ezekiel higala 26:12 tungod kay ang iyang mga kasundaluhan miagi niini usa ka lagianan og miadto sa syudad ug dinhi ilang gilumpag ug giagaw kini, ilang gipamatay ang mga pangulo ug gibihag ang mga nagapuyo niini mga kapaglaom. Ang syudad higala gitukod pag-usab apan dili sama kanindot niadtong wala pa kini malumpag. Og sa ulahi nga mga tuig niadtong 1291 AD, hapit mahurot ang pagkalumpag kining syudara sa mga gitawag Sarasin. Og nining mga adlaw higala kabahin sa balangay niini nahimutang sa amihanan bahin sa isla. Ug ang ilang kabahin nahimutang sa alagianan diin kini nagadugang kada tuig sa gilapdon nga tunga sa milya. Ang uban higala nahibilin sa karaang gambalay, makita gihapon sa tubig. Adunay dapit niya pangisdaan didto sa amihanan bahin sa isla. Ang dakong nasod sa kadlawan ni Ezekiel nawala na. Mga higala, di mangyod no katiaw-tiawan, mutug-an gayod mga kapaglaom ang balaang kasulatan. Muna moingon ta nga unsa gyud ka kasiguruhan nga atong kaluwasan gibasin tos Biblia dako og dako gayud kaayo nga kasiguruhan mga higala. Ang pangutana, unsa ang gitagna sa Dios mahitungod niining mga nasod sa modernong Europa? Mabasa ba sa Biblia? Yes, mabasa sa Biblia. Mabasa nako diha sa Biblia. Daniel sa iyang kapitulo 2 bersikulo 43 atong basahon mga higala. Ug sanglit imong nakita nga ang putaw gisaktan sa yanang sa yutang kulunon. Sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawhan apan sila dili magakatapot sa usag-usa. Sama sa putaw nga dili musagol sa iyang yutang kulunon. Daniel sa iyang kapitulo 2 bersikulo 43. Higala sa damgo nga gihatag ngadto ni Nabucodonosor. Ang Dios, mga higala, nagapadayag sa malabot sa mga nasod sa katapusan nga panahon. Basaha higala kung kay Biblia dia Daniel 2:31 hangtod sa 45. Nga ang hari gipakitaan sa hulagway ug ang uban nga bahin sa hulagway nagrepresentar higala sa mga dagkong gahom sa kalibutan. Ang ulo nga bulawan kapag lao maong Babylonia ug ang daghan ug ang dughan ug ang bukton mao ang salapi nga nagahulagway sa sunod nga gingharian nga mao ang Medo Persia. Ang iyang tiyan ug paa mao ang tumbaga nga naghulagway sa Gresya. Ang iyang mga bitiis nga putaw mao ang Roma. Ug ang iyang mga tiil nga may kabahin nga putaw kulunon
nagulagway sa Roma nga nabahin-bahin. Maingon usab higala nga malisod ang pagsagol sa putawg sa yutang kolonon. Maingon usab ang tagna nga malisod ang pagsagol o paghiusa sa kanasuran sa Europa. Si Charlie Magno, Louis XIV, Napoleon, Kaiser Wilhelm o Hitler, kini sila nga mga tawhana nagsulay higala sa paghiusa sa Europa. Apan napakyas nga naman tungod kay gitagna ng daan sa Biblia higala nga mga tuman gayud ang gisulti sa Biblia. Kita higala nagapuyo nining katapusan nga adlaw. Ning kalibutan og kita magabantay sa tambag sa Biblia. Kining mga butanga higala nahitabo kanila ingon nga mga pasidaan o gisulat ingon nga tugon alang kanato karon nga mga hingabutan sa katapusan sa kapanahonan. Unang Korintos sayang kapitulo 10 bersikulo 11. Tumuo kamo kang Hiyuba nga inyong Dios aron kamo mamalig-on. Tuhui ang iyang manalagna aron kamo manag-uswag. Ikaduhang Kronikas 20:20. Mga higala, atong hibaluan. Atong nahibaluan mga kapaglaom, unsa gayod ang balaang kasulatan, no? Karon ang atong isunod niya tun-an, ato na ni apasumpay higala, ang paglalang sa tanang butang. Apan sa dili pa mga higala, minaw sa tag-awit. Okay. Kining awit mga kapaglaom atong ipinungod sa mga kaigsunan sa Santa Fe. Tanan niya mga kaigsunan. Ayaw pagduha-duha. Ang imong kaugalingon kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi. Kini mo labay ng sama sa alindaw. Unya mawala na ang mga pagbalata. Kung si Jesus ang imong tanawon, ayaw ka balaka sa daghan nga problema. Kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon. Kung si Jesus ang imong pahariyon, subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon kay ugma imo nasab ang panahon.
Next song, gikan sa kang Sadrak gyapon mga kapaglaom, no? Lonlon Kalipay, ato ning patalinghugan para gyapon sa ato nga mga kaigsuonan. Nga ikaw kauban niya giluwas o gipanalipdan ka apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an apan may pagsulay luyo ang kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay nahinumdum ka pa nga ikaw giluwas niya sa kalisdanan ikaw gitabangan gigunitan ka o gisapnay sa mga bukto niya giampingan kay mahal ka niya paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay nahinumdum ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus tungod sa mga kasalanan nga imong nangkot hinumdumi ang pag-antos niya ayaw gayud kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa tinuod luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay paninguhaan sa pagsulay lunlun nga kalipay luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay Okay, daghang salamat, no? Salamat kayo, Brother Sadrak. Ay ni si Brother Sadrak Higala kay nagahin ko ni siya para sa Ginoo. O, dunay mga daghang mga awit, mga kapaglaom.
Okay, tungtun-an higala ang paggalalang sa tanang butang, no? Parang ato sad nga magkuhaan og pagtagad higala. Kinsa man ang nagbuhat sa kalibutan? Walay pangutana. Giunsa man pag-abot sa tawo nganhis kalibutan? Diin man gikan ng mga bulak, diin man gikan ng mga kakahuyan. Oh, mo na mga pangutana ba? Kalanggaman, kamananapan, o kaisdaan. Alang sa hustong tubag, mga higala, niini nga mga pangutana, atong abliw ng Biblia. Basahon, dias Biblia, unya makita na to og unsa ang Ginoo nga nagasaysay niining mga buhat. Pangutana, unsa man ang kagikan niining mga butang? Inisisyo na uno, sinugdan, gibuhat sa Diyos ang mga langit ug ang yuta. Ikaw pangutana, giunsa man pagbuhat ang langit? Pinagi sa pulong ni Jehova. Salmos 33:6-9. Pinagi sa pulong ni Jehova nabuhat ang mga langit. Ug ang tanan nga mga panon nila pinagi sa gininhawa sa iyang baba. Kaya siya misulti og kini nahimo, siya misugo og kini milungtad. Ikatulong pangutana. Hangtod gano sa mulungtad ang kalibutan. Salmo 104:5. Nga mao ang nagapaluna sa mga patukuranan sa yuta. Aron kini dili nagayod matarug sa walay katapusan. Hangtod gano sa mulungtad. Matud pas Biblia nga mao ang nagpaluna sa patukuranan sa yuta. Aron kini dili nagayod matarug sa walay katapusan. Kaupat nga pangutana. Kinsa ang nagbuhat nining tanang mga butang? Atong mabasa Isaias 40 sa iyang bersikulo, mga bersikulo 26-28. Matud ba itong basahon? Ihangad ang inyong mga mata sa itas. Og tanawa kung kinsay nagbuhat niini nga nagadala sa ilang panon sa tinagdaghan. Og siya magatawag kanilang tanan pinagi sa ngalan tungod sa kadako sa iyang gahom ug tungod kay siya kusgan sa kagahom. Walay mausa nga makulang kanila. Wala bikaw makaila, wala bikaw makadungog. Ang Dios nga walay katapusan, si Jehova, ang magbubuhat sa kinatumyan si yuta. Dili maluya ni kapuyan. Walay makasusi sa iyang salabutan. Kalimang pangutana. Giunsa man paghimo sa tao, giunsa man paghimo ang tao higala o giumol ni Jehova. Genesis 2:7. Giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog siyuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong o ginhawas kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. No, ang paglalang sa Ginoo higala, grabe kanindot mga kaigsunan. Yan nagingon pa si Branon 1:2, sa daghan nagkalinlaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahonan ngadto sa atong ginikanan pinagi sa propita. Apan niining niya kauliyang mga adlaw siya misulti kanato pinagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang pinagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. At kanindot mga kapaglaom. Gihumol niya ang tao, mga mananap, uguban pa nga paglalang sa kalibutan, no? Maganindot, no? Nagulagway higala sa kanindot gayud sa iyang pagkamagbubuhat. Ikaw no mga pangutana. Unsa nga mahimo nato pagsabot ang kasaysayan sa pagbuhat?
Hebrehanon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 3. Tungod sa pagtuo, kita makasabot nga ang kalibutan gibuhat pinagi sa pulong sa Dios. Nga tungod niya na ang mga butang nga makita gibuhat gikan sa mga butang nga wala magpadayag. Sa daigson, tungod sa pagtuo, kita makasabot nga ang kalibutan gibuhat pinagi sa pulong sa Dios. Nalimang kaana. Sa kadako-dako o sa kadako sa kalibutan mga higala, pinaagi ras pulong mahimo na niya. Ug unsa gayod kadako ug gamhanan ang atong Ginoo mga kapaglaom. Ikapitong pangutana. Makasiguro ba kita nga sa matag adlaw sa paglalang kini 24 oras? Unay pangutana mga higala. Atong kutloon ni Henesis 1:5. Ang nahunang kapitulo sa Henesis higala nagahatag kanato sa tino nga ang pahayag sa matag adlaw nga pagbuhat adunay tin-aw nga timaan sa sigo nga gidugayon sa matag adlaw. Tapos sa nahunang adlaw sa pagbuhat, ang Biblia nagaingon, Henesis 1:5, dihay kabuntagon o kahaponon, dihay kabuntagon usa ka adlaw. Sa katapusan nga bahin, sa maong paagi higala, ang nahabilin nga matag adlaw may timaan sama sa uban. Ang matag adlaw adunay duha ka bahin higala, ang kahayag o ang kangitngit. Sa plano sa Ginoo, ang pagsalop sa adlaw higala nagakahulugan sa pagtapos sa adlaw. Ato nang mabasa sa Henesis 1:14 hangtod sa 18. Giklaro ginaha. Ang matag adlaw niining simanaha sa pagbuhat nagsugod o gitapos sa pagsalop sa adlaw kini gitawag 24 oras ang gidugayon. Usahay kapag laom ang panghunahuna magauna nga ang adlaw sa ubang bahin walay tukma nga gidugayon. Hinoon ang duga nga mga pagtuon higala sa Hebrehanon nga sinulat nga nagapahayag nga sa matag higayon nga ang pulong adlaw ginamit ingon nga adjektibo nga kining adlaw nga 24 oras kanunay igasulti. O, gana kay mga kapaglaom, no? Ikaw lang pangutana. Nganong gibuhat ang kalibutan? Isaias 45:18. Kay kini maong gingon ni Jehova nga nagbuhat sa mga langit. Ang yuta nga nag-umol sa yuta. Ang Dios nga nag-umol sa yuta ug naghimo nini. Nga nagtukod nini ug nagbuhat nini nga walay makawang nga nag-umol nini aron sa pagapuy-an. Ako man siyuba ug wala nay lain. Isaias 45:18. Mga kapaglaom, kung imong basa ng Job 38:1 o ngadto sa Job 42:6, nining mga bersikulo higala imong makita nga ang kamatuoran kalig-on sa mga binuhat sa Dios ug ang katapusan kumpisal ni Job sa nakita niya ang gahom ug ang kaalam sa Ginoo. Wiligson, natong padayon ng ikasiyam nga pangutana. Unsa man ang mga yano nga mga elemento sa kinayahan nga gihan-ay sa Henesis
Kapitulo 1. Ato makita kapag laom nga matag sugo, adunay pulong nga magauna sa pagingon, mingon ang Dios. Una, gibuhat sa Dios ang kahayag. Ato mabasa sa Kapitulo 3. Ikadua, gibuhat niya ang hawan. Ikatulo, versikulo 9, ang Dios nagbuhat sa yuta og dagat. Ikaupat, siya nagapaturok og binhi sa talamnon. Matag usa nga maghatag sa iyang kaugalingon matang. Ato na mabasa sa versikulo 11. Kalima, yang gibulag niya ang panahon ngadto sa adlaw. Bulan diin kini nga panahon tungod sa pagtuyok sa adlaw. Bulan, kalibutan, sumala silang alagyanan. Ato nang mabasa sa versikulo 14. Ikaunom, siya nagamugna sa mga binuhat nga buhi diya sa tubig ug sa mga ibabaw sa kayutaan. Ang matag usa makahimo og iyang kaugalingon nga mga matang. Atong mabasa sa versikulo 20 ug 21. Ikapito, sa versikulo 24, gibuhat sa Dios ang mga bakag mananap. Ikawalo, ang pagbuhat sa tao may usa ka lain nga giila buhat sa paglalang. Mabasa sa versikulo 26. Ikasiyam, ang Dios naghatag og sugo sa mga kaliwatan sa tao. Basa ang versikulo 28 higala. Kanapulo, sa katapusan ang Dios mihatag sa kalanon sa tao. Versikulo 29 og 30. Ikasiyam, unsang mga prinsipyo ang gipadayag sa Henesis Kapitulo 2. Din kini makatabang sa tara sa tao. Henesis 2:1 og 3. Una, ang Dios nagaisgot sa Sabado. Yang gimo nga ikapito kadlaw nga balaan. Henesis 2:1 hangtod 3. Ikaduha, siya mihatag og buluhaton. Versikulo 15. Ikatulo, ang Dios nagbutang og pagdili sa tao. Ang tao nagkinahanglan mupadayag og pagpugong. Yang ilhon nga ang pagkatag-iya sa Dios, ang kahoy nga nagapaila sa dautan og maayo nahimong sukdanan sa pagkamasinugtanon sa tao. Atong mabasa sa versikulo 16 og 17. Ikaupat, ang Dios mihatag og kaminyoon, mao kini ang sukaranan sa panimalay og tawhanong pakigkuyog. Babasa nato na sa versikulo 18 og 24. Ang tanan kapag laom gibuhat sa Ginoo maayo. Matud pa, maayo kayo. Wala na lain gibuhat sa Dios gawas. Wala na lain na nagbuhat gawas sa magbubuhat. Ato siyang sundon, ato siyang simbahon, tahuron, kay siya ang ato nga Ginoong Dios. Isaias 43:10 hangtod sa 13. Mga higala, wala ba nimo mapamalandong ngakon ang balaang kasulatan nagsultis tinuod. Tama gayud ang gisulti ni Apostol Juan. Sumala sa pinadayag 20 versikulo 5. Gisulat kini kay kasaligan og matuod. Daghang kay mga pangutana higala. Nga unsa kuno nga gutangan nagkuno kay wa po sila kasiguruhan. Nga nahimo mang pulong sa Dios ang Biblia nga naa man diya ang pulong ni Satanas. Naa man din na ang mga pulong nga mga dili maayo. Unsa man kahimtanga. Higala, ang pulong sa Dios nga nagagula sa baba sa Dios ug nagagiya nga tao sa pagsulat. Ang Espiritu Santo misulti. Mo ni isulat ninyo. Ang Dios nagsulti nga mao ni. Ang yawa misulti. Ang Dios na nagsulti adto girilit ang gisulti sa yawa. Mo na nga 100% the Bible is the Word of God. Siya ang magbubuhat, siyang maglalalang
sa tao ug ang kalibutan higala. Mo nang ikaw karon hunanaas pag-ayo. Imong hinuktukan nga ang balaang kasulatan nagsultis tinuod sa mga kasaysayan, sa daghan kayo nga mga kalamidad ug uban pa nagsulti na daan ang Biblia. Ikaw karon mga kaigsunan, ayaw paglangan. Hinumdumi nga ang atong Ginoo naigugma kanato. Ang atong Ginoo nagiya kanato. Dili pa ulahi ang tanan. No, di pa ulahi ang tanan. Padayon sa pagbasa sa Biblia. Padayon sa pagpamati sa iyang pulong. Ayaw kalimot ang Ismael Radio FM higala. Nagpakabana sa atong kaluwasan. Nga kita makadungog gayod sa iyang pulong. Ug mo'y gabayan nga matultulan nato ang kamatuoran. Pinasikad niyato niyaning atong pagtuon higala pag-utingkay sa kamatuoran. Ayaw kalimot mga higala. Nahigugmang Diyos ya kanimo. Nagpakabana siya di kanimo. Naghatag siya og mga maing pulong. Inuktuki sa pag-ayo. Ayaw pagkumpiyansa. Kaya atong kalibutan karon nagtudlo na mga higala nga hapit na siya mobalik. Mga kalamidad sa kalibutan nagtugaan ang balaang kasulatan nga ani-ana siya nining katapusan nga mga adlaw. Namatod pa sa mga Ilonggo, ang aton amay ara na gid sa gawang. Ang atong amahan, ang atong manluluwas na nagayud sa pultahan. Is coming. Are you ready? Apan sa pagkakaroon, Jesus is ready. Are you coming? Andam ng Ginoo. Apan ang mga tao higala, wa pa mandam. Grabing paningkamot tinibabaw sa kalibutan. Hantod matumpawak ngadtos kadautan. Gitagna ng daan higala nga adunay maimpierno. Gitagna usab mga kaigsuunan nga naay malangit. Kumusta man? Imo bang gibalwit ang imong kinabuhi, akong kinabuhi? Nga sa matag bulan, imo bang giunahuna unsa may akong kasalanan, unsa may akong gibuhat ni anang mga bulana, kapila man ko nagsimba, ni anang simanahan, ni anang bulana. Mga higala, may balwit ni muna. Ayaw katiyaw-tiyawi ang mga butang nga nagtudlo o nagtug-an sa tinuod. Una nga ang Smile Radio nagpakabana man mga higala, atong pasalamatan sila. Pasalamatan nato higala si Manager Ken Lampaso, labi na gyud sab ni Brother Bragat, Brother Yuli. Sa makaingon tayo higala nga gigamit sa Ginoo ning mga tawhana aron lang daghang mga katawhan makasunod diya sa Ginoo.
Kini mga Lampaso family, mao ba kaning akong kaubang liman dito sa Bukidnon. Kababata mi ni Papa siguro ni Kin. Muna nga ato pasalamatan ng Ginoo nga hantod karon ni apata nag-alagad sa Ginoo. Muna ikaw higala, ako maningkamot ta uban sa tabang sa Ginoo nga makapahimuotan niya adlaw-adlaw. Hayag kalimti kining atong pag-utingkay sa kamaturan. Matag alas 6 hantod sa alas 7. Pakiguban kamo kanako alas 6 hantod sa alas 7 ug patalinghugi ang tanang programa sa Smile Radio. Higala, wa naman tay panahon napupos ang atong oras magampo ta mga kaigsunan. Dalaygon mahimayaon na mga Diyos. Ginoo panalangini ang nagdumala ni ini nga istasyon. Panalangini ang mga kaigsunan nga nagsuportar nini. Voluntaryo aron kini matukod kini nga istasyon. Ginoo nakita namo nga ang tanang gisultis balang kasulatan kini adunay katumanan. Sa imong paglalang, sa pagkapukan sa mga nasod, ug kini among nasaksihan ug nakita pinaagi sa pagbasa sa Biblia nga nangatuman kini. Among gipaabot nga matuman kining imong pagbalik. Ginoo andama nga among kaugalingon. Tabangi mi Ginoo. Mga kaigsuonan namo sa Tibok Santa Fe, Tibok Distrito, nga wala untay mawala Ginoo. Nga makauban kami ni anang imong gisaad kinabuhi nga walay katapusan. Tuguti Ginoo. Nga makasugat kami di kanimo. Makapuyo kami ni anang langit nga imong gitaganas mga matarong. Ilabi sa mo Diyos, ang among mga tigpaminaw. Ang uban dunay mga problema. Ang uban dunay mga kasakit, mga suliran sa kinabuhi. Nagalaid sa kalisod, adunay mga kagutmanan nga moabot sa panimalay, makalilisang nga mga katalagman. Ginoo tabangi ang among listeners. Doon na sila'y mga negosyo panalangini. Trabaho nila panalangini, uma. Ay tugote Ginoo nga simong pagbalik. Ang among mga listeners, dili sila madala o Diyos. Ang balang espiritu magagiya kanila. Uban ka namo sa pagkabot nining tibuok nga pagkamatarong. Salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa among pag-ampo. Ayaw itugot o Diyos nga among kapakyasan mo ibabag sa kaluwasan sa among mga listeners, sa among mga kaigsunan. Salamat sa imong paghiusas gugma. Gisalig na mo ning madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Bueno mga igsoon, wala nagitay ko ba? Salamat sa inyong pagpakiguban na mo kagool kay banuban ta na alas 6 hantod sa alas 7. No, sa ngalan na lang sa atong station manager, Ken Lampaso, o sab sa atong producer manager, Yuli Bragat, ug sa tanan nga mga announcer, mga voluntaryo diri sa Smile Radio FM 89.3 sa atong radio mga igsoon. Wala tayo kung panahon ako magingon, wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Maayong gabi na gyud, no? Hayong gabi kanyang tanan. Bye-bye.